gihisgutan ang grabe kayo nga silot alang ni adtong mga tao nga musupak sa sugo sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa. Matod pa kamo nga nagsupak nako, moabot yung panahon nga sa tuigi pang sulti dire. Sama kamo sa karumata na akong napuno sa karga nga iduot nako sa yuta. Bisan kadtong kusog mudagan, dili makaikyas, mawadag kusog ang mga kusgan ng mga sundalo. Aw ang mga sundalo dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Bisan kuno kadtong hanas mugamit og pana, og ang mga kusog mudagan dili maluwas. Og ang mga tao nga nagkabayo dili gyapon makaikyas. Pasabot kun makasala na gani ta, musupak na gaita sa sugo sa Ginoo, ato na ganing kontrahon ang iyang mga kasuguan, mao na ginay labing dako nga kaalautan natong mga tao. Lingiay mong tupad, ingnawa paka magsupak-supak. Nako no. Kay kita kusog kita musupak, magsalig ba? Magsalig nga kusgan ko, magsalig nga influential ko, magsalig nga ako'y nagkupot sa gahom. Muna karon ang gibuhat sa kalibutan, gubat, ako'y magdesisyon nga makigubat, total ako may gamhanan. Muna gisulti nila ni Putin, nilang Zelensky, sa mga taga-Israel, nagtos taga-Hamas, ana og uban pang mga naggubat ng mga katauhan karon, ako'y magdesisyon. Karon sa giduso sa ninato ang kanini ang absolute divorce bill. Why magbuot namo kay kami ang nagda sa gahom dinhi sa nasod. Ana no? Dili na ta maminaw sa Ginoo. Gikalimta na nato ang Ginoo. Mo na giwarningan ta sa atong kaning tubag sa salmo, hinumdumi kini kamo nga wala gayod maghuna-huna sa Dios. Kining giduso karon nga mga pamalaod, mga bill sama aning katong atong RH bill, kining ato karong absolute divorce bill o kining uban pang mga kuan, same-sex union bill, abortion bill, euthanasia bill, sa panang-uban, kanang balhin-balhinon ang gender, ana, ambot o ang atong mga magbabalaod, naghuna-huna baka sa Dios. Apil na siguro ng pag-color sa imong buhok, pag-kiskis sa imong kilay, pagpaputi ang imong naong, pagpadako ang imong mga dughan, bisag laki ka, imong himoong dako, imong dughan. Nya, babae ka, imong himoong gamay, imong dughan, kay gusto nyo kang maglinaki. Ang butog, naghuna-huna, baka naog Diyos. Ay, sige, ingna, imong tupad, lingi ang, imong tupad ba, ingna, sa imong pag-atiman, sa imong naong, naghuna-huna ka sa Diyos. Ingna. Nas ka na bang imong pag-atiman ng imong naong naghuna-huna ka sa Dios? Ay mo kabalaka kay hastaming mga pari, siging misa pero wa maghuna-huna sa Dios. Ang gihuna-huna ang kibaw na mo, ang kolekta. Gasigi mig alagad sa simbahan na ay pipila na mo o di ba ka kadaghana na mo. Wa maghuna-huna sa Dios, ang gihuna-huna ang among kaayuhan na makuha gikan sa among assignment. Muna ipait kay tanan. Huna-huna agyud ang Dios. Nya, kinsa man ni nga Dios? Ang buhi nga Dios nga nagpakatao, nagipakita niya unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan, mao si Kristo. Siya mao'y modelo si Jesus o ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose.
Nga gisunda ni ron sa mga santos na misunod nila sama ni San Vicente Ferrer, sila maoy mga modelo unsaon paghuna-huna sa Dios. Gani ang ato ganing patron dinhi si San Vicente Ferrer, ako jud ang gibutang dias babaw unsa ganito na iyang prinsipyo. Husga. Whatever you do, think not of yourself but of God. Haom kaayo ang kinabuhi o ang prinsipyo ni San Vicente Ferrer kay mausan na iyang gi paagis pagsunod ni Jesus. Kay si Jesus nag-ingon sad, wala ko'y gibuhat o gisulti bisan unsa nga dili gikan sa akong amahan. Nga gusto sad ni Jesus nga ang tanan nga nagsunod niya mupuyo sa kinabuhi nga iyang gipuy-an. Di adiri magtutudlo sa balaod, niingon siya, kay purti namang sikatan ni Jesus ato, niingon dayon ang magtutudlo sa balaod, Lord, mukuyog ko nimo, bisan asa ka, padung. Si Jesus mitubag niya, iyan ang gisultihan, unsay matang sa kinabuhi nga iyang gipuy-an. Ang mga milo, may mga taguanan, ug ang mga langgam, may mga salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit nga kapa hulayan. Unsa may pasabot anin Jesus, mukuyog ka nako? Lingay mong tupad. Yung namukuyog ka ni Jesus? Kuyog? Oy, may usa na to nga mubaliban. Uy, kuyog ko ni Jesus. Unsa may gisulting Jesus? May pang mga milo, kay naa sila'y lungag ang mga langgam na ay sag, pero siya, wa siya'y balay na kapahulayan. Ganahan mo mukuyog anang klasihas tao nga way balay na kapahulayan, bisag asa lang makakatog. Ganahan mo? Hoy. Niya may ka, di sa madapadir, di na kita makuyog ni Jesus ani. Unsa may gitudlo sa yawa, pangangkon yun, pangangkon. Kinahanglan yun, i-secure yun na imong stability. Stable ang imong balay, stable ang imong yuta, stable ang imong savings, stable ang imong health. Kana yun, stable yun. Pero sa kang Kristo, unstable. Why? Determined nga lugar nga siya mo pahuway. Kaninindot kayo ni siya nga pagtulunan. Kinsay gusto mo sunod ani, taas ang kamot. Aon sa muna inyong gustong sundon ang yawa. Mauna. Mauna karon nga may lantang mo ingon, Lord, your will be done on earth as it is in heaven. Unsaon pagkatuman anang your will be done on earth as it is in heaven kung mag-angko na tag-usa ka lugar. Unsa may implication aning pag-ingon ni Jesus, wa siya'y balay or lugar nga kapahulayan. Unsa may pasabot ana, everywhere is his domain. Nga ang tibuok kalibutan maoy iyang puy-anan. Ang tibuok universo maoy iyang puy-anan. Nga ang tibuok creation, heaven and earth, maoy iyang puy-anan. Di siya mo determine og usa ka lugar. O tanawa karon nga nagsit na tag mga boundaries sa atong puloy-anan. Unsay resulta? Nagubat. Kusog naman kita mingon, private property. Amo ni dinhi, inyo na diha. Pag encroach diri sa South China Sea, gubat dayon. Away dayon. Ana, di ba? So ang makawagtang di aning gubat o kagubot, ang kuno nato ng ang tibuok kalibutan, maoy atong puy-anan. Unya kay daghan man kaita dinis kalibutan, mag-inambitay ta, maghigugmaay ta, mag-alagaray ta. Gamito nato ang tanang bahandi o mga butang sa kalibutan para sa tanan, dili para sa ato lang kaugalingon o sa pipila. Maunay atong, mauday na yung implication ni Kristo. Ayaw pangangkon bisan unsa,
aron makagamit ka sa tanan, makapaambit sa kasatanan. Ana. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ing na, pwede na ko adto koron mukaon sa inyo? Na pwede adto ko mukaon? Ana. I-welcome ba? Welcome ang tanan. Dili ta mag-isipay, dili ta mag-iyahay. Kita, bisang ideas balay, wa man ninyo gitudlo na kining tibok balay, kita'y tag-iyan. Muna ang resulta, butangan na yung kwarto, ako ning kwarto, ay mog sudirib. Sudirib, bantay lagi muna ako. Ano, no? Iyahay na yun. Ayaw magtinabangay. Tinuod na akay giangkon nga lugar, pero wa magpasabot nga ikaw ragay mo gamit, ana. Muna kaning atong simbahan. Ang simbahan para ni sa tibuok parokya. Mo bitang wa gitay gi-allow nga mo parking dinhi kanang magpermanenteng parking na may pipila nga ni suwat gyud. Pader, wa jud may parkingan. Pwede anha lang may mo parking diha overnight. Wa ko ni allow. Ngano man sobra gud ni 20,000 ang atong parokyano, pastilan og muhangyo ang tanan nga ari mo parking. Tungod kay para ni sa tanan, way usa nga muangkon dinhi nga siya'y mugamit aning particular place para gid ni sa tanan. Mao nang ato ning gi-arrange dinhi, doon natay mga pamaagi, pamalaod, aron nga ang tanan makagamit. Nasa'y pipila mo ingon, pader, ka ng mga lingkuranan, ubay-ubay maginang lingkuranan diha, pwedeng makagamit mis among para sa among minatay, kay gihaya karon wagi lingkuranan. Palingkuran anang magsigig tungit siguro, magsigig madyong. Nako ayaw kay ug ang huna-huna sa tanan nga kada dunay patay, gamito ning mga bangko simbahan, simba kog daghan kay mga matay. Mahurot ni gamit nga tuon saon pag-uli dinhi. Nga inigamit na nato inig panahos misa, wa na tay lingkuranan. Kaya giigo-igo man ni nato sa ato din yung gidaghanon sa manimba. Nga nang musubra ba, ka nang mu-exist diha. Ayaw lang. Na, pasag din na lang ng mga kapitan diha, ka nang mga konsihal kay kusog man ka na sila muhatag ang mga pabor, ang ilang mga constituents. May na, kay particular barangay. Kini magong ato, tibuok ni lima ka barangay ang atiman ani. May mantong ato mo sa inyong kapitan kay di man yun magdungan o kahurot o kamatay ng daghan di anang usa ka barangay. Di ba? Maatiman na ginanila. Kay ka na ramang barangaya. So, ana atong kuan ni na yun, magmahay-mahay ba? Daw ning paria, dili magpahuwam sa iyang. Kanasang atong mga tent. Naman tayo mga tent, yas gawas. Naman sa'yo muhangyo, pwede gamiton pa din. Ayaw lang. Kay basin o niya o panahon na sa doon eleksyon na ay mamatay, gamiton atong tent, maingon dayon, kanaspander pariha, dahil sila partido. Itabangan, man niya inighang niyo speakers, wala na tayo tent, maingon ta, ayaw lang, kaya wala na yung tent, hato na, ibalibaran, kaya kontra partido man ta. Awa na, nahimo ng partisan ang atong simbahan. Dili na mao, ha? Muna, ang implication dahil sa poverty ni Kristo, maodi ay ang paghigugma sa tanan o pagtanaw sa tibuok kalibutan nga maoy iyang pinuyanan. Nga atong panggaon ang tibuok kalibutan kay mauni ang atong pinuyanan. Kay nguban manggod nato, panggaon ang iyang balay o ang iyang nataran. Niya, namuhi siyag baboy, gipaagas ang hugaw sa baboy ngadto sa ilang silingan ngadto sa sapa. Wa niya panggaa ang silingan o ang sapa. Ang silingan siging hanggap anang baho sa baboy, hugaw sa baboy niya. Niya siya'y mupahimos para mupanindot sa iyang nataran. Sakto ka na? Ha? Ako gining panindutan ang akong sakyanan. Ako gining habul-habulan ang akong sakyanan para dili maabugan, pero anha nako iparking sa karsada nga barangay road. Sakto ka na? Mao lagi na.
tungod kay wa naman ta maghunahuna nga ang tibuok ni ang kalibutan atong ampingan, atong gamiton aron mahimong kaayuhan sa tanan. Muna ang Russia magsigig bomba ngadto sa Ukraine kay wa koy pakialam og mga bungkag ng inyong building, mga matay ng inyong mga tao diha, basta ang ako nga kun di nako na maangkon ang akong gusto, mosupak mo, sigihan tagin mo bomba, pero protektahan ni nakong ako dire, protektahan ni nakong akong teritoryo, pero kamo patyon ta mo, pero part ba yan sa world? Sige tag-ingon, ayaw mo anang aso, ayaw mo anang aso, kay makadaot na sa ozone layer. Pirti ng aso nga miulbo dito karon sa Russia at dito sa Ukraine, tungod anang pagsigig binumbahay. Hain man apadong ang ilang mga aso karon, ang mga aso gikan aning binumbahay sa Israel dito at tong Gaza. Hain man apadong karon ang mga aso. Kanang mga aso sa ilang paghimo ng ilang mga nuclear weapons o mga other armaments sa gubat, hain man apadong rong mga aso ana tuas atong ozone layer. Unya, muguba sa ozone layer, matod pas mga scientist, mupatay pagyod sa mga tao nga nias ubos. Grabe ang destruction sa mga taong hakog, sa mga taong nangangkon kanunay nga ako ni. Ang gusto ni Kristo, musunod ta niya, muingon siya, ampingan kuning tanan para sa tanan. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ing na, sugod karon ampingan tika. Don't worry, ampingan tika. Ana, ha? Sus, kanindot, ana. Kaysa muingon ka, sige, pagsupak na, piti yung kanako, ampingan tika. Kana mo inindot, kana mga nangutang ninyo, inaampingan tika. Yan siya, pwede di mo bayad, okay ra. Di ba? Imong asawa, imong inon, ampingan tika. Yan, pwede ko mukuyog ni pare, okay lang. Okay lang. O, ana, di ba? Lingo-lingo, rabadayon. Imong asawa, katikista man niya, si pare, lay minister man, mga to man sila sa chapel, nga ikaw, di man ka lay minister, ang magmukuyog ka. Sila kayo magkuyog. Nya, okay ra na ni mo, isip ba na? Okay ra. Ana, pwede may mag-overnight ni Father? Okay ra. Nga naman, mag-BEC meeting man dito sa layo nga chapel. Nya, BEC organizer mang imong asawa. Nya, sila ra mas Father duha magkuyog. O, di ba? Okay ba na? Okay ra. Ayaw, way labot ang sala, ha? Way labot ang okasyon sa sala. Na, naging nang gaya diri, kamong mga amahan, mga buangon kay mo, nakighilawas mo sa usara ka ulipon, anak o amahan, gitabangan ninyo ang inyong ulipon, grabe kayo mo ka, mangtas anang sala. Ang sala gi atong likayan. Muingon na gani ang usa ka tao, buhaton tani niya, tanaw na to, sala, automatic, dili okay. Ana, no? Basta sala. Muingon na gani imong uyab, ikaw babae ka, muingon imong uyab, mga tutas haguno yan, dili pwede. Manimba ta, okay. Di ba? Mang snacks ta, okay. Mang luklok ta ng kwarto, dili pwede. Magpakasal ta, okay. Ikaw magkasal, mang luklok ta, bisag 24/7 pa. Ana, di ba? Kindi naman sala. Kunya ko ng imong bana, di nasan mugakos ni mo, kinasal mo, di na mugakos, magsig talikod. Kablita, inga ayaw di hagtalikod-talikod. Kay nagpakasal ta para ani, gakos pa more. O, ana, bahalag luod, gakos yun. Kay mauni ang hinungdan nga nung ni ata gatipon ta ning kwarto. Ako ra na huna-huna, kung kasuhay, ano. Ambot, sayon ba na buhato ninyo, ako kay Bao. Kay Bao, ana, bahala na mo diya. Basta dili lang sala, buhata. Pero sala gani, di gid nato buhaton. Kay makadaot na, dili lang nato, kung dili sa tibuok yun na nakatawahan o sa tibuok kalibutan. In short, sundo nato ang tanang sugo sa Ginoo o likaya nato ang tanang sugo sa tao nga ni kontra na sa Ginoo. Sama aning ato karonggi propose na absolute divorce bill. Outright contradictory gina sa atong prinsipyo isip mga Katoliko, isip simbahan.
muna mubatok taana. Pero ilagin ang idayon, we will suffer with them. Antuson lang sad nato ang silot o banila. Sama ni Kristo, ni anto siya sa silot, kuyog nato, silot sa sala, bisagwa siya kasala, aron mabuntog niya ang yawa. Maura sa na itong buhaton. Manindog na ta mga buutan.